nga makatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Aljane, 19 anyos ang pangidaron, single, usa pa ka estudyante ug taga Bohol. Punto medikal kining akong soliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Ilabi na ning bahin sa nahitabo sa kumpani. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Aljane, giyo ko na sa Lagi maoy, maka-absent po ko ani ron. Kay sure dyo kong muandar masabning akong upak ron. Ay, pastila na nasakita ni mo, day. Sukat pag yun na sa bata ka pa, hubakon ka na kaayo. Asmahon ka. Ilabi na og sama na nga ubon ka. Mausad yun ito karan ng imong hubak. Saan na lang kang ako mag-eskwela ni Mano. Ay, palitante ka sa imong tama. Ay, ini tarong panahon na eh. Di man maantos ang kainit. Aljane, nagpuwa lagi ng imong mga mata. Ha? Huwag ako mata? Lagi. Naon sana? Put lang. Huwag mo ko kakita. Pakita ko sa amin ni. Law, ako'y sa amin diri, oy. Aw. Naday ko'y face powder diri nga may sa amin eh. Ay, dara. So, ganang giingan ni mo nga na po ang akong matabi ay. Hala po, wala gito oy. Tingnan bitati ka. Naon sa day na, napuling ka? Pumasok ko magkabantay nga napuling ko. Hala, ngano ka nang nipuwa man ng imong mga mata? Dili ka high blood, Aljane? Unsa? Kay namuwa sa baya ng naong ugli-ug ni mo ay. May uyab ka siguro, Aljane. Uyab ba pa oy? Ngano nang mga nakapangutan na mga anak pa? Tuda ng puwa-puwa si Mulio. Di pa oy. Tungod na sa kong gipati. Kanina pa gani ni. Di raman gud kay sa liog rani. Napod sa kong naong. Nagbutoy-butoy na siya. Ah, ni anang tambal ni mo, Aljane. Ma? Gusto mo ko ng tambala, ha? Ay, para allergy man ko na. Ha? Allergy na akong gipati, ma? Oh, ngano ka? Nga naman ini. Naglisod man kong kalit o ginhawa. Oh, unsa? Huwag ko kasabot sa kong gipati. Kay namuwara og kalit ang akong mga mata. Nagbutoy-butoy nga akong dakway. Og sa party sab sa akong liog. Og sa bang party sa akong lawas. Og hangtod to, mag-apas ko sa akong ginhawa. Og nakabantay ko, kadugayan nga, musugmat na siya matagod to. Kanang init kayo ang panahon. Unya, Di ka lang mo eskwela, Aljane. matok man kumaoy. Kuno si mahitabo na ako sa eskwelahan. Mauwaw ko, uy. Magubot lang niya sa eskwelahan tungod na ako. Nya, kumusta naman imong pamati? Marag, uwa naman tong tambali mo, ma. Suwayan ko na lang ka ni Upahuay. Ah, nala, sige. Pero suwayan ko nun ako ubutang og liniment oil, ha? Kanang namuha sa imong panit. Kay basin og mukalma ang pagpamuhaan na. Oh, kumusta mang pamati ni mo nak nga nakapahuway ka na? Marag ni arang-arang nga baya sab, ma. Uwa na tong gibati na kong hangak ukutas. O tanaw akong panikma. Wa naman lagi ang imong puha-puha sa panit. Epektibo da itong pagbutang na kog liniment oil, anak na. Ay, salamat, ma. Magka-eskwela na gid kayo ni Ukma. Aljane, niskoy na lagi ka. Nauli na day ka, day? Tanawa, day. Wa nang ako mahapuwa-puwa sa. Oh, hala. Aliwan na to, day. Asa kitambal ni mo? Haplas? Unsa?
lisod ning akong gipati. Init manggod kaayo. Magkahuman ka ko aning among exam. Naglisod naman kong ginhawa. Algin, Algin, naunsa ka? Algin. Oops, no cheating. Ay, wa, sir, oy. Si Algin, sir ba? Naglisod na po siya ginawa. Unsa? Mahadlok na hinang kumainitan o panahon sa init, ilabi na nga udto nga init kaayo. Kay mutokar man ang akong gipati. Kutasan manggod ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, asmahon ko o hubakon sukat sa gamay pa kong bata. Dili na ba din mawa na ko? Kaya hangtod karon mo sugmat pa man siya. Unsa may tambal ani o pagkaon nga angay na kong likayan. Ikaduhang pangutana, karon nga dako na ko. May lain kong gipati. Basta init ka ni ang panahon, mamuwang akong mata ug naw, ug magbutoy-butoy ang akong liog, ug ubang parte sa akong lawas, ug maglisod ko kinhawa. Tungod paghapon ni sa akong asma. Ikatulong pangutana, nganong matag-init ang panahon, musugmat man ni akong gipati. Allergy ta ko og init nga panahon o singot? Unsa may akong buhaton o itambal ani? Ikaw pa to katapusan. Gitambalan ko ra og liniment oil. Medyo mupatuo. Pero, mabalik na lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may akong buhaton? Kay disturbo na gid siya sa akong pag-eskwela. Palihog, tabagi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Aljane. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga kong suliran. Adina sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis magpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga makutlo nga magtulunan. To be brave is to love unconditionally without expecting anything in return. Ha? Kanang love ko no, panahon na rabaron sa Valentine's Day na. Unconditionally. Ha? Bahala nagdili ka mo love na ko, basta kay love ta ka. Wala siya no? Okay, so nga itong magtatampo si Aljane, taga Bohol. Estudyante pa na siya sa 19 years old, taga Bohol. No? Musta na ba yung mga taga Bohol? No? Musta naman si Porfirio Lim, si isa to, Galulo, sa may Cagayan de Oro. Ingit nag-chat na ba ito siya nako nga Glicerio Galulo dahil no? Sa Cagayan de Oro City. Sa Dok, pero may bayago kong maminaw ni mo. Thank you very much, Sir Glicerio, no? Sa Cagayan de Oro City, no? O mga taga Bohol. Musta naman mga taga Bohol ni Bots ug ni Pante Alisna, ha? Pero mira ba ni Bots magpadana kog mga kuanda, mga messages. No? Thank you very much Bots Alisna, no? Dr. Bots Alisna. Mga youth family diha sa Kalapi, mga trabaho family diha sa Carmen Bohol. Musta naman ang atong mga Chocolate Hills diha, no? Og Ma'am Mabel Cinco Saniel diha sa Tagbilaran City. Oy, Governor Jeffrey Lim, diya sa Cagayan de Oro City, ang governor sa Lions Club International, no? Mayong pagpaminaw. Mga taga Ubay, Bohol, no? Lahos tang rin sa Maasin City sa Southern Leyte. Alright, so going back to our sender, si Aljane. Punto medikal ang problema ni Aljane, no? Sumasa na bati na ito sa drama. Unang pangutanan ni Aljane, asmahon o hubakon ko sukad sa gamay pa kong bata. Dili na ba di ay ni mawala na ako kay hangtod karon? Musugmat pa man. Unsa may tambal ani og pagkaon nga angay na kong likayan. Well,
daghang kay maka-trigger aning asthma, Aljen, no? Ako di ko maulaw mo share nimo nga ako sa una gamay pa ko hubakon sa ko, pero pagka-college na ko nuwagtang man, nalang gyapon gyud ko'y allergy, no? So maglikay lang ka sa mga trigger o sa may mga trigger ni mga bug, mga aso, mga pullens, mga pagkaon nga medyo dali maka-allergy, no? Like shrimp, crab, snail, anang pamadya, kanang mga sa una magbuwan mig humay dito sa probinsya. Ingnon ako akong mama, kumasugual ko glay ayo ginang bulan og humay kay porbida. Tuto na gyud akong sipon, no? So naagay mga tawo nga hubakon na I believe nga this runs in the family kay namon ko mga kailang mga mao lagi halos lang tanan sa pamilya mga hubakon. Daghanig mga tambal ay Montilucas na Bicanil, Salbutamol, depende sa imong 19 years old man ka, no? So adult na ka. Adult pulmonologist ang imong duulo, no? Diya sa Bohol. Resitahan ka ni og mga tambal. Basta akong balikon maglikay lang gyud ka sa mga trigger nga mga sitwasyon ug pagkaon aning hubak. Kay sa may mahitabo ganing hubak, mo constrict or mo gamay ang agianan sa hangin. Mo nang ang gininhawaan sa hubakon, murag iring nag-wheezing ba, murag miyaw. So mao na ang ako ika-istorya. Kaduhang pangutana, karon na dako-dako nako, may lain kong gibati. Basta init gani ang panahon, mamuwa ang akong mata ug naong, magbutoy-butoy ang akong liog ug uban parte sa akong lawas ug maglisod ug ginhawa. Tungod ba gihapon ni sa akong asma? Well, allergy tingali ka. Allergy ka. So mag-sneeze, mag-rashes, lagi na congested ang imong ilong, cramp ang imong tiyan, mangatol, murag kasukaon, sumao ni mga tilimadon nga ikaw naay allergy, no? So magbantay lang ka sa mga trigger, just like asthma kaning allergy, mutungan ni og naay mga pinakan og mga mananap. Ano ba ni sensitive kayo? Naay mga molds diha, ni mga hugaw diha, mga pollens, mga hugaw sa manok, sa iro, mga pet dungs ba. So danders, no? Maka-trigger ni siya og allergy. Pagkaon pod nga mga seafoods, maka-trigger siya og allergy. So maglikay na lang ka, makahibaw naman ka madugay unsa may mga pagkaon nga makakuan nimo, butoy-butoy sa imong liog ug pangparte sa imong lawas nga hantod nga maglisod ka ginhawa. Ako, I do not know what happened to me kaysa una mukaon mo kong kapayas. Pero karon mukaon kong kapayas na kaduhan ako nada og emergency room do sa ospital do sa Cebu kay di na ko ginawa. Ora di na lagi ko mukaon kapayas, lami rebon tanang kapayas kanon. Sunod ka pangutada, nganong matag-init ang panahon mo, ora gina mag-adjust ng pug atong lawas depende sa panahon. Musugmat man ang akong gibati, allergy ba kaha o init nga panahon nga gisingot unsa man akong buhaton o itambal niya ani. Well, kung isingot ka, manrapo ka, ayaw dayon og kaligo, wait for a little while, kunya mas maayo magali po ng mainitan ta kinay vitamin D. So musugmat lang imong allergy kung mainitan ka, so maglikay lang po kang mainitan kag dugay. Pero kung balikon, kinang labi po tag-init sa adlaw kay para natay vitamin D. Pwede ra ka mo inom og mga tambal, ako ika sugyot kining mga ungan kog mga pipila ha, mga Berlix, no? Cetirizine ni siya. Claritin o loratadine. So ang nakakuha lang ng mga tambal kay usay murag katulgon o urag katulgon. Mga antihistaminic, mga decongestant pwede ra pug kang mo kuanani mo inom. Pero depende sa inyong lugar, I do not know sa Bohol, cetirizine, no? Dire sa Cebu, marketin ni siya, Berlix or Certic, no? Mao na akong andali-dali kung na ako'y allergy. Mawa ra ba po. Pero ayaw lang yung pag-drive, motorsiklo, whatever, kaya duka-duka, ba ni? Sunod nga concern, gitambalan ko og liniment oil. Medyo mupatuo man pero ubalik ra lagi gihapon kung init ang panahon. Unsa may angay na kong buhaton? So, ayaw pagpainit pa dugay, ha? Kay disturbo na gyud sa akong pag-eskwela. Yeah. Kung unsay makapa-trigger sa imong allergy o sa bati nung paminaw sa lawas, maglikay na lang ka. So naibaw naman ka nga kung mainitan ka daghang mga negative nga mahitabo sa imong kaugalingon. So as much as possible,
ay lang po ialaw nga mainitan kag dugay-dugay. Okay, so nakasabot ka sa kong speaker ni mo Aljen sa Bohol ug ngadto sa libuan milyon sa laminaw sa programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. So, for more basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo. And ayan guys, nadunggan ninyo no ang soliran guys ni Algin no. Nga allergic siya guys. Oh, grabe ka allergic. So na-feel na ko si Algin guys kay bisan ako no allergic yun pud ko guys. No. Nangatot pagani ko karon no. Bisag mga piko guys no. Manang 3-in-1 mangatol yun ko guys. Samot na tong kakaong kog alimango guys nga naglisod yung kog ginhawa no kay namula akong tibok lawas hasta nga akong esophagus no wala siya likuan guys nabaga nalisod kog ginhawa mo nang lisod jud kaayo no pag allergic ka guys pero dali ra siya matambalan ay sama sa tambag ni Dr. Rene Obra nga di kaya lang yun kung na may mga mga antihistamine cetirizine, di ba? Magiging number 1 guys ng atambal para sa allergy. Well, I hope ang naliwanagan si ko at least no. Ang iyang na to guys. Nakatabang yun ako no ang tambag ni Dr. Rene Obra. So man to guys, kay no kalong adlaw ay Monday, day off guys. Og mamaligya kog balot. Pero I have decided guys no nga muhawa na ko sa trabaho para makapokus na kog upload no. Dire sa atong paboritong mga drama sa DYHP. Kapoy manarbaho guys. Munang focus ta diri no sa atong mga drama. I'm back ug ang tana pud no mamalik no mo guys. And ayan guys, nadunggan ninyo no ang soliran guys ni Algin no. Nga allergic siya guys. Oh, grabe ka allergic. So na-feel na ko si Algin guys kay bisan ako no allergic yun pud ko guys. No. Nangatot pagani ko karon no. Bisag mga piko guys no. Manang 3-in-1 mangatol yun ko guys. Samot na tong kakaong kog alimango guys nga naglisod yung kog ginhawa no kay namula akong tibok lawas hasta nga akong esophagus no. Wala siya likuan guys. Nabaga. Nalisod ko ginhawa. Mo nang lisod jud kaayo no pag allergic ka guys. Pero dali ra siya matambalan ay sama sa tambag ni Dr. Rene Obra nga di kaya lang yun. Kung na may mga mga antihistamine, cetirizine, di ba? Magiging number 1 guys ng atambal para sa allergy. Well, I hope ang naliwanagan si ko at least no. Ang iyang na to guys. Nakatabang yun ako no ang tambag ni Dr. Rene Obra. So man to guys, kay no kalong adlaw ay Monday, day off guys. Og mamaligya kog balot. Pero I have decided guys no nga muhawa na ko sa trabaho para makapokus na kog upload no. Dire sa atong paboritong mga drama sa DYHP. Kapoy manarbaho guys. Munang focus ta diri no sa atong mga drama. I'm back ug ang tana pud no mamalik no mo guys.